Gikonsidera sa kapulisan nga sulbad na ang kaso nitong 8 anyos nga Filipino-Korean nga bata nga gikidnap o gipasok sa usa ka maleta apan mas gipaladman pa nila ang investigasyon subay sa pag-background check sa suspitsado. Ani ang report. Yanura nga naghandos og maleta kini usa ka lalaki nga nakuhaan sa CCTV sa barangay Bakilid, Mandaue City, wa damha nga gipasok na diay sa sulod diadto ang usa ka bata. Ang biktima, 8 anyos nga Filipino-Korean, gikuha gikan sa ilang apartment o giingong gibaatan og packaging tape dayon pasok sa bag. Na-report sa kapulisan ang insidente nga daling milusad og operasyon. Human sa kapin duha ka oras, natultulan ang nahimutangan sa lalaki ug sa bata. Didto kini sa usa ka balay, mga 500 metros ang gilayon gikan sa gipuy-an sa biktima kundiin moabang og kwarto ang suspitsado. Ang inahan, hilabihan ka emosyonal dihang nakita ang minor de edad nga anak. Okay, Mommy, did you do anything bad to you? Did you do something? What is this, Mom? Yung mga tao kasi, sila mismo nagsabi sa amin na may pumasok dyan sa bahay na yan, sa room na yan, nagpabili pa nga ng pagkain. Kaya doon namin na isip, doon namin nasabi na ang suspect na yun ay nandun na siya. Nandun siya sa loob. Kaya nung nagpabili siya ng pagkain, sinundan na namin. Ang suspect, giilang si Godiflor Rama, 32 anyos, caretaker sa gipuy-ang apartment sa pamilya. Mipahimus kuno sa kahigayunan kay wa mabantayi kay ang inahan atua sa second floor. May mga kunting ano lang siguro, ma'am, dahil siguro nung pinasok siya sa bag, siguro kaya nagkaroon ng mga scratches, bruises kunti dito. Gipaladman pang investigasyon sa kapulisan paghimog background check sa suspitsado. Samta ang bata, gipahiling sa doktor ug himuan og psychosocial intervention. Matud sa suspect nga napriso na karon sa MCPO Station 2, buot lang niyang patagmon ang pamilya sa bata kay kanunay kuno siya nga pasanginlan. Nasuod na kuno niya ang bata, wa siya'y dautang tinguha ug plano gyud niyang iuli kini. Hindi pa yung mga basuran kaya namin basurahan. Apartment niya, napumi silhig po, sanginlan po ko. Di ba kung mga silhig, may silhig daghan. Niya ang sa hanger po, nagbutbut tong lula kay ganun, nagbutbut sa kuha, walang hanger. Ako gignan, butan. Ano akong nasakitan after 6 hours. Kaya pagkagabiin mo nito, abot na gabi eh. Pagkagabi, ako nang uli. Ang maletang gigamit ni ini para sudlan unta gyud sa iyang mga sanina pagbalhin og abanganan nga kwarto. Ang suspitsado gikatakdang pasakaan og kasong kidnapping ug serious illegal detention. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.